Excuse me ate. Taga diri ra ka? Ako'y pangutanan niyan tulo ha. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Unsaon pagpatay sa taong buhi? Oo, unsaon pagpatay sa taong buhi? Hello mga kaparskeg, this is your boy Real Ortizano, Yes. aka Parskeg. To this vlog mga kaparskeg, dili na ko magtagalog, magbisaya na ko. Kana. Ang tema karon mga kaparskeg sa akong vlog kay mangita mig mga random person niya. Mangutana ko nila, na ako'y question nila. Akong question nila kay unsaon pagpatay sa taong buhi. Kana. Disclaimer lang ha. Ang sa pagpatay sa taong buhi, dili tao ha. Kanang taong ba talong. Ibton ang answer na. Utana ko nga unsa pagpatay sa taong buhi. Ang tubag na ibton kay taong man di man tao. So, Right. sama ko balik karon si Rodimir Basiliote. Kana. Ay magkalimot sa iyang channel o kayang page ha. Thank you. So, let's go. Let's go. Hello po ate. Kumusta? Uy, nagkaon ka? Okay. Sige, salamat. By the way, na ako'y pangutana nimo. Kini. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Ay sampol. Sa pagpatay sa taong buhi? Tokon. Maora. Takuan ko sir, maoras sir. Maora. Sige. Ang tubag mao ni siya. Ang tubag yan, sakto gyud tubag ana niya, ibton gyud. Taong man. Di ba masabi nga ino, lisod gyud kayo ingon ta tao di ay. Kay taong. Excuse me ate. Taga diri ra ka? Mo si pangalan nimo? NN. By the way, Real ay. Just call me Bibi ah. I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm the. By the way, nakoy pangutana nimo. Unsa pagpatay sa taong buhi? Unsa pagpatay sa taong buhi? Patay. Patay. Unsaon yun? Pilon? Kasilon. Pasakitan. Pwede. Unsaon ba dyan? Pasakitan. Sakitan. Unsa ba dyan? Maura. By the way, ang saktong tubagidan na. Ada ang question nako. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Ang saktong tubag ibton. Nganong ibton? Taong man. Dili tao. Taong ba tao? Eggplant. Eggplant. Uy, hi bro. Oy. Naginusara ra ka ikaw sa dire? Kita may tambay ra ko nga rin. Wait. Di ba pamilyar man ka nako? Ay basing nakakita ka sa mong vlog oy. Sa Kurimaw Vines. Malaki na lagi. Pamilyar ba ta ka Kamera nako? lagi ka vlog ha. Ka-vlog ko. So shout out vlog. By the way, di ba ikaw ba si James no? Ako. James Sermon. By the way, real day. Sige. By the way, nakoy pangutana nimo bro. Unsa mo na? Unsaon pagpatay sa taong buhi? Unsaon pagpatay sa taong buhi? Ako bro, dili ko killer. Di po kumupatay og taong nga buhi. Kung imo ko pangutan kung unsaon, tulisan sa ko una di sunod patyon. Joke ra dito. Unsaon man jud bro? Pwede na ko dunggabon, pwede po silon. Puri pisilon. Pero balik ko pangutan na bro, taong buhi na. Unsa pagpatay sa taong buhi? Para nimo exactly gyud. Kay kung nanam sa Binisaya bro, las bing maram nag double meaning imo. Double meaning gyud na sakto. Nami Binisaya nga talong di taong. Taong. Gano'n na tanong. Unsa ang pagpatay sa taong nga buhi? Kung mangharvesta og talong, ibton siya. Ibton. Maro na kung matubag po siya mo. Ang istorya, ang answer gyud. Ang answer jud ako ana, kung tao nga tao jud ko unsa ang pagpatay, dunggabon na lang na ko largo, ay di po sila. Kung taong nga tanom, ibton ako. Ibton. Bitaw, ang sakto gyud nga answer ibton jud. Ibton. Maigi ka mo answer lagi. Lain siya kayo. Double meaning ko ni god. Sige course kuhan mo. Business adang ang gikuha bro. Sakto. Ba di ka gunahuna bro. Salamat kay bro. Salamat. Sige bro, sige. Salamat. Bro kanang sa Kurimaw Vines, shout out din sa Kurimaw Vines no. Usa din ni si James day. Ako i-attach diri ang iyang page di ay. O iyang YouTube channel. Iba musta kon doon na og ni kanang usti pa nga tuming iro. Highly. Highly, gimingaw ka tong highly. Sige. Sige bro, salamat bro. Salamat. Hello mga ate, kumusta? By the way, taga diri ra mo? By the way, usi pangalan nimo? Ruby Jane. Ruby Jane, by the way, Real nga di ay. Ikaw? Nicole. Real? Ikaw? Adi Rose. Real. By the way, ikaw akong unahon, ako'y pangutana nimo ba? Unsaon pagpatay sa taong buhi? Patay sa tao. Para nimo unsaon pagpatay sa taong buhi?
Kuan. Dislakon. Islakon. Ikaw? Lubong. Ilubong. Ikaw? Same ra ilubong. Ilubong. Panay lain. Wala. Saan pagpatay sa tao? Oh, saan pagpatay? Pagpatay sa taong Saan pagpatay sa taong buhi? sa taong buhi. Oh, Saan pagpatay? islakon. Sa pagpatay ba sa taong buhi? Dislakon, pwede sa siya ilubong buhi. Hiluan, pwede Hiluan. hiluan ana. Actually, manggod, ang tinugi nga answer gyud ana gyud niya. Kung saan pagpatay sa taong buhi, ang sagot gyud ana niya ibton. Nganong ibton man? Sige, ako i-explain ninyo. Ako explain taong man. Taong. Oh. Taong man siya. Nato lagi. O, di ba? Paminaw na murag tao, no, di ba? Oh. Hi, mga ate. Hi. Hi, sa inyong tulo. By the way, takdiri ra mo? Takdiri? Ah, Balamban. Mga gwapa lagi mong tulo, lagi, no? Sigara oy. Gwapa man. Kini siya, gwapa si kini siya eh. By the way, na ako'y pangutanan niyang tulo ha. Ang unahon ako kini siya. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Donggabon, pusilon. Lugawan mo silon. Nice, nice, pwede, pwede. Top on. Para na kung di man mamatay kung walay rason, di ba? Oh, wait, oh, sakto, may punto. Paraan ka nang Para nimo sa pagpatay sa taong buhi. depende o kung sa pamagi, if ever kung nadyo siya sa, pwede siya patyon, like magkuan ka og police o sa ba na something nga kanang mangita jud ka og pruweba nga mapatay siya. Maura. Killer ha? Ikaw, napailain. Mora to. Ang sakto nga tubag yun, tudluan ta mo ha. Aba akong pangutana kung saan pagpatay sa taong buhi. Ang saktong tubag ibton. Taong man. Taong di ay? Oh. Di ba? Sigara sa Bisaya, di ba? Di ba sa Bisaya para Wala tanga. ganiya tao. Karon. Oh, magani taong buhi. Ito sa usa pagpatay sa taong buhi. Oh, di ba? Asa to tubag ibton jud siya kay tanong man ako pasabot di man tao. Hello kuya. Nakay kauban o nakay gipaabot diri repita? Anak ko ikaw uban na pero wag ko na. Wait. O si pangalan mo, bro? Leandro Oraldi. Real. By the way, bro, na ako'y pangutana sa imo, ha? Unsaon pagpatay sa taong buhi? Pagpapatay sa tao nga buhi. Taong buhi. Para nimo, unsa pagpatay sa taong buhi? Unsa may kuan nimo? Pusilon. Silon. Unsa ba yun? No, slakon. Slako. Grabe eh. Unsa ba yun? Kanang kuan. I-salvage. Salvage. Mara. Daghan man pumagi. Ano, mamagi. By the way, asakto yung tubag kung saan pagpatay sa taong buhi is ibton. Ibton. Oh. Nganong ibton man? Taong man. Di ba? Di ba taong man, di ba? Kuan na mura de Oh. kanang Tanong man. Di ba sa Bisaya, sa Garay Litok, talong no. Ako ko nasabtan sa kanang Tao. tao nga tao ba. Tao, dili. Taong buhi. Sa to pa sa pagpatay sa taong buhi, di ba? Kanang kuan siya kanang ang saktong tubag eh, kuan na siya kanang ibton. Okay ra nimo ako ni upload sa Facebook page o sa YouTube. Salamat bro. By the way bro, kanang naunta koy kanang i-promote nga kanang page na ko ba. Page. Sige, wala problema unsa man nga page mo. Kay ako i-attach diri sa video. Drew Moto Vlog. Draw mo to vlogs. Okay. Drew Moto Vlog na ulit na siya. Tama naman. Okay. Wala problema ako na i-attach diri nga kini nga video para pud nga nay mo bantayan na imong kani nga video at least makakita sila nga mao na maka-click sa o maka-follow ug subscribe. Sige. Salamat kayo. Salamat kayo. Hello po. Hello Sendo ha. Manag-asawa mo? Dili maguyab. Mag-uyab mo. Okay. By the way, na ako'y pangutanan ninyo duha. Ug mao kini siya. Ikaw kung unahon. Unsaon pagpatay sa taong buhi?
Unsaon pagpatay sa taong buhi? Oh. Unsaon pagpatay sa taong buhi? Pat yun. Patay yun. Asa pagpatay? Di depende sa klase nga patay yun kanang di na mo ginawa dagan ang pagi. Nang pagi. Silon sa ako saon nimo pero patay nga pat yun sa kalami or unsa kana lain-lain to Lain siya. Oh. Ikaw ate, unsay ka nang sa pagpatay sa taong buhi? Unsay ka nang sa imo nga side? Kuan hininga. Pagini nga. Para Oh, para. By the way, ang tubag gin sakto yun sa pagpatay sa taong buhi kay is ibton. Taong man nga tanom. Oh, ada nga istorya pasumbingay ra na siya. Oh. Ang punta na question, kung saan pagpatay sa taong buhi, ang tubag ibton. Oh, ano siya? Ang pwede din ako i-upload sa Facebook page o sa YouTube. Okay, salamat po. Facebook.